Welcome sa itong programa ang GPTC on the Air. Ito ang ikahinabi karong buntaga ang atong Municipal Health Officer sa lungsod sa Talusan, Dr. Fidel Fonteveda. Doc, good morning! Good morning, sir. Okay. Doc, amo ang gikuha karon ng labi na kaning new normal sa education, especially ang sektor sa edukasyon. Kaya gusto na mo launching taron, Doc, sa ZPTC School on the Air. We want nga atong mapasabot sa atong parents kung unsa na ning new normal karon nga pamaagi, labi na kay ang ubang parents gusto gid face to face, pero under sa DepEd wala gina siya gitugutan. So on the part of our local IATF sa lungsod sa Talusan, mangayo may mga flow or guidelines bahin sa tuang educational system nga mahimong i-implement with respect sa health protocol sa ato ang Talusan Municipality. Okay. So, bali, karon ang atong munisipyo diri sa Talusan. Actually, all LGUs ang mga katakaran, policies, and mga guidelines in relation sa COVID na situation karon, bali in line sa National IATF lang ang mga guidelines. So, naana diha number 1, wearing of face mask, no? Number 1 yun na siya. Na dapat every time na magawas pa sa imong pangbalay, naagyud tay face mask. So, kining paggamit sa face mask dapat i-emphasize food, no, sa dapat ato ang mga residente diri sa atong lungsod na ang proper use of or wearing ng ato ang face mask. Kapag magamit og face mask, covered ang nose, covered ang mouth, dili kato ng face mask gagawas ang face mask na sa iyahang diri sa iyahang jaw, no? O usahay, worse ang face mask na sa iyahang bulsa. So kung kano sa nato si tahon, dito pa mo kuha ang face mask, ibutang sa iyahang ilong o bakba. So basically, ang sakit kasi nga COVID, makatakod siya through airborne man. O makasulod sa tao, pamaagi po sa atong ilong or pwede po diretso sa atong mata. So the purpose of using the face mask, ang rason ko para ma-prevent nato ang transmission. And then number 2, ang pag-observe sa ato ang mga mass gatherings. No, ang mass gatherings, gusto pa sabot, ako kung tao. So any forms or all forms of gatherings, no? Papa birthdays, weddings, kasal, meetings, and everything. So diri sa atong lungsod sa Talusan, natay ginamugna ng mga ordinance, local ordinance, kung na kining i-answer ang kung sa bagyod ang right guidelines for mass gathering. So diri, naana ron sa committee hearing ang balaod na ang mass gathering dapat dili siya mula pa sa 50 persons, provided ma-observe ang social distancing, minimum of 2 to 3 meters apart. No? So, mauto siya. Pero sa atong mga religious gatherings, atong sa simbahan, ang ato ang gina-allow, based sa ato ang local ordinance, kanang 50% capacity of the building nila. So, mauna siya sa mass gathering. And of course, with social distancing. So, ana siya. And then, kinipod sa ato ang mga, kasi ang trend karon halos, kung makita nato sir, no, sa ato ang mga neighboring municipalities diri sa province, most of the cases, gikan sa atong kining mga LSI, no, kining mga locally stranded individuals. So, na-stranded sila during the lockdown from gigikan sila sa lugar kung asa na ay mga taas ang kaso ng COVID. So, pag uli nila diri sa atong probinsya, so dala na nila ang kaagaw. So, nagkakaso sila. So, actually, naapod na diri sa atong lungsod. Although, wala pa tay
na-diagnose na confirmed yun na COVID. Pero same protocol ang atong gina-apply no. So tanan LSIs muli diri sa atong lungsod, diretso na sila sa isolation facility for 14 days or quarantine facility na to. So as to the quarantine facility, tanan barangay na atay quarantine facility. Do ang capacity dili ana kadaghan no. Alang sa 3, 5 capacity per barangay. So since katong nag-open up na, so daghan ng mga LSI ni abot, so ang isolation sa barangay di na ma-accommodate. So what we did, we coordinated with the DepEd and requested no na gamiton sa namo ang ilahang central school as our COVID ligtas center. So tanan LSI ron, labi na akong gikan sa Manila.